Ginsa ko na yung pagpanganak na nga ako may pinakahinin. Pagpanganak ti sa paghimo na. Ugis ahimo ah. Kako kagusto mo na si tatay kay himo. Di sa nahimo anay. Di sa di ko gihimo nay. Baya nga. Pagkami siguro dito sa kalibunan. Kay lahi mapud ni. Ya ti Gigi na siguro is bay nahimo nay. Kay mo ra may karaka kuan gado bini-bini. Barog, Bohol. Hi guys. Nakauli na sa floor guys. Jadi nag-uban ni. Ato may padong may maligog dagat. Ato may mag-stay sa kuan, Anda. Kay do kuno dagat dito. Init. Dagat na tutok. Ato sa ko dadto pero muli ra po ko. Guys, magong hapon, dami dagat ga, suroy-suroy, kabana sa floor. Maligo ko na sa apis dagat. Lami ra ba kay rang kaputi og bus. Ha? Ligo na ti. Bayot, mahubas ginang dagat bayot. Para magandang lingawan nila. Lagi na ako. Magandang lingawan nila. Na may nanggiparada dito tito ate. Hey guys, padong nakulig Alicia. Kay i-lockdown ko no dari tulok adlaw. Masig matanggong ko dari. Kay kuan mo ko dari pista. Dani man tong tagi dari nga mag-lockdown lagi kuno kay pista man. Diyan muli na ko guys, jay hatad ko ni Janjan dito sa Sakayan. Di na si Janjan mula dito sa highway jud kay nagbalik, di na po siya makagawas. Kaya sugod na kuan lockdown ja kita na laman ta dito sa kuan guys Alicia. Jadi asati. Salamat ka te. Muli na ko. Ay bye em. Ta sana dyan ta. Bye kuno na. Bye bye. Nanay trapal. Sana sige na mas siya. Tagpilag metros trapal na. Inisan ko na na. Ipagawa sa trapal diri. Taraman. Si Tinta! Salamat sa na. Para ay. Tinta res pilar. Si Tinta pero sa una 45 ra na. Bitahan na raman di na puta maintan. Trabaho ro. Sinawa! Yan ang trapal. Sana ang bago kato. Trapal na naman sa imong yato. Ala diri. Tawa Ano si Lupana? Ito ba sambaw? Ano si Lupana? Tanaw wala si Lupana hinuon. Pintam ba? Wala. Gam ra to. Uy. Di pa sa mamajuli kay lamig sa nina. Salamat sa amin, Flora Mini. Jahan gibistihan in taon. Na lamig sa nina nangay. Mga bata-bata kuno ko. Kay luwi ko. Pares raman silag naong guys. Luwi ta mo nagkagitay. Gibistihan lagi ko. Nagkagita. Nar guys lagi sugong premier ako kung kainin. Maghalos ako. Ano ginara? Sana yung sipo na ipikmas. Luwi ka do. Din. Magan sa maday kate. Magan sa kating nagpaaso ng mga utang. Kaya Na guys, sugsungog ko ni Dja.
Madudong, luja ka. Marambot ang makauna na alam po. Na, itong ipa-check up. Bawang nanay, giyon sa kong nanay pagpanganak nga araw man kong kahinhin. Kata kayo singgayam kali. Nay, Yan sa. Singgay. Gapon. ginsa ko na yung pagpanganak nay nga ako may pinakahinhin. Pag-anak sa paghimo na. Hindi sa himuan. Tako ka gusto mo sa nagsit tatay kay imo. Hindi sa nahimuan ay. Di sa di ko gihimo nay. Ba, yan nga. Pag kami siguro dito sa kalibunan. Kay lahi mapud mi. Si Ate Gigi na siguro is bahay nahimo na kay mo ra may karaka kuan gajo binibini. Aram mo kung kahinhin. Aram ka workshop. Buya na niya beto ning nga Kasi dili sa hinhin. isul mo lang Uy. Gigi. Hinhin mapud Bors? tinapos Sa hay ba? Mahinin ra kasi sa Lahi upo lahi na lahi lugi sa nimo. Muswa guys na. Nawa mo ko. Pila ka Kanyang oras? bawal ka ng may kumanok na dali. Tubig at Pila ka naligo sa pila? Ngay tanghon. Kaya mo kumusta kay? Dahang tubig na to ter. Ako na pila na na habal siya. Hapon na sa Rabsin. Karon na ligo kay gitaw ka na nay. Kaya maligo pud palis, di man mapili maligo palis. Dusa kay naapil na. Kaya wa man ilami ng palis maligo, ilang labuntag gud. Puno sa sadok na libo niya. Ano pa? Ito arang tumawa gani. Kansa may mong gipangala na nay nganong aram mo kong kahinhin. Ano siya kang ni napakan ba? Wa man kung mubuhay ko, di man ko mangibog. Ja, ako lagi pinakalahi ingon sila hinhin ko nako kadyo parang kahina jud. Bitaw di ka mo sing. Ito nag-vitamins ka te. Kasi nakuha ng imuhang ko, ang iron deficiency, anong yan? Bao. Namuga kay mga iron. Ako ko siguro Na. sa pagkabata. Mura jud siguro yaho ah. Moray mo. Singgit. Ako kay singgit man. Singgit po ko. Bao ga kuha ko ning liwat. Manang laman, hay dagan din manang balik kay. Managawa pa ganing ka manang, istorya ra ganing ka manang, wala na ba kong gubat? Ang gilak sa manok. Lagi kag sadya nay. Bakbuwa. Guys, ano sa ate guys, nagdunga guys. Ang kaldero. Iwit bita na siguro nas kalsada magtakang. Ay lisod laging signal. Lagi diyang cellphone dana ni jagi sangit sanay kamunggay na kay rong pa signal kay may signal. Kunan tagsin sa una hindi tak up magtrapal. Lagi signal. Muka sa signal mo hinay. Ano yung problema dani? Kaya signal magwawa. Asa ka nay? Hi guys, na naman sa atin ng abot. Si ate na pa yung mga sinira. Ako dari ga, dujan-dujan. Ugma ako na pud. Ilis rami. Huwag ka nang kuan. Kusinira. Kaya katungwa si Ja. Ako man to tigdeng ag. Tigloto. Love you. Saan mo na yung kapitan? Sana nang. Negosyo ka nang sabon? Pwede mo siguro na. Pwede na ni may balik Ja. Lami mo na sabon na. Skin white. Nagansa ka dana yan. Ganyan gijang bit-bit kaldero karon tasa na pud. Tao. Agi jang bit-bit ganyan kaldero karon tasa na pud. Gi mo lang man ni jag opisina na ni diha. Kaya naman ni jay tungtong ang isang cellphone na nasangas kamunggay. Unsa gid na pang bitbitan dana plato na. Oo. Nara na isang opisina. Pinagbalik na ni Janay, bandihan na ni bitbitan ay. Makagiring ang signal tino.
Asa kamang-kamang limit kay sa gari ay si Agiana. Hindi, kaya nga na mong giuban. Musa ka bitaw ka danus mo to. Di bitaw na ubanan kay luoy. Uy, maka. Magkuan Hindi ni makaagi. magaling-haling mi dito. Nalamidang lamok na to. Magbato ka. Adto ta kang ubanan. Hindi ka mag-upload. Naka-upload naman ko. Para magipang-schedule agahe ang upload. Sa kagani ko na ako rang isa. Kuan pa, ngit pa. Alas manang gitagaan kog timo. Sige ka na kuan ha. Buwang. Ay, buwang. Pinatas na po. Grabe naman po ng buwang nang. Tayo nabuang ko ro kay manang ni. Mana ako gas patay. Duma naman ka. Betul ka kasilig ko ba, Paul? Saan ta guys? Dili na Cancel kan guys. Pan. Buwang. Ano daw pahiuman? Anak to ni Kuan. Panyo. Ano? Sa kutad. Si Joanne. Kasi ako sabi. Hyper-charger na ito. Apag ang charger dito sa kuan. Para sa kunja. Bayad ang kunin mo. Hindi lagi ito pwedeng charger kaya ang gamajar. Dito ka alog. Kuan. Kami dagi mo sa amin ang. Maganto si hijang-hijang na sa amin di suoton. Wala to. Ha? Kapag sinunog ka ng tambaw sa Pas mo. mo kay napas mo na ko. Bali na travel. Tiyan, grabe. Bali ko nang Bali. Ang dali pa sa mga nakatubag kong bali. Dali rani uli pag jud sa una magyay. Di mo ko yan masahe pa ron si ate kan. Mo na masalig ni mo ka. Ayay ka dyan kinabuhi ni Ate Ruby na. Balik-balik ra. Bakasyonista. Hindi kumukaan. Kapin raman. Kuan ba sa bar? Okay, na pagdating Kape. Grabe si Jinay daga. Aramang ka. Smiling face. Ay nang larot. Ay paniukan ko. Tiyan, maglarot pag ka. Tiyan. Ito. Larot ko na siya tagod guys. Kini ha gali na nagkamot tutuloy may medao bawi ko. Ya. Ako sa pagkamot ayan. Ringot mo. Diba? Tiyan, kamot. Nagkamot sa uli ba? Ay, uli basak. Kamot sa basak. Nay nagkamot bitaw to nagyas mo tong kam. Pwede na. Hindi kumukaan. Patay. Patay. Busog tatay. May lami ni lang. Way. Timbla. Gabaan dyan mo na ng panin yung ginagway lami. Lami to pa isa nung. Anong tagay ko mga sanga banda na nga. Lami to pa isa tong imuhang gikuha nga waping. Ano ka nagdadapit? Lugay pa ko mga ni. Pwede din na inuna ng libgus. Sana libgus? Oo, naguli ijijin muli ang pugbo. Boni Ay, dyan. pugbo naguli im. Nayay ka dyo. Dato dyan nagkuanda ni. Barko. Ako mabalik na po ko'y nagkamayon ako balik pohon. May vaksin di ka? Wala pa akong vaksinin ko. Uban pa ka. Ultig mo mag 5,000. Yan, kaya mo ka na 5,000 lang. Araw mahalag pagkaon dito. Ay, kumakaon. Dili ba nang 5,000 ka maka. Guys, sawa pa nakasubscribe sa YouTube channel ni Ruby Provinciana. Paki-subscribe guys. Kasi ganahan mo mulili sa ijang mga vlog. Walag ka dungit-dungit. Di, dagan man sa kong ma-vlog. Di man lang cellphone. Telepon mo. Mubo rag kwanti, storage sa Di cellphone. namin naagihan nga. Grabe dyan ba? Dito dapit sa Itapi, Tubigon. Luyag forma dito ti. Kung budget. Kung budget ko na. Mga bay. Agsakuan sa katong floating restaurant ba? Talibon. Manang managpa man. Mabog na lang kami si Gisugya. Pagbukin ko na ito pang ay nandiyan ka. Ay silid ka ko. Uy, guha na ni. Ano nang naikuha nang naisili? Biyabas na. Hindi ka tumuto. Sa kaya ka. Magbago nang nagkasa ito. Pa? Ha? Hindi ka tumuto na to. Uy, gusto ka hangin? Ay, gusto ko hangin. Nga na, manang uwan. Ito, dito. Diya guys, ano ni paya na mo kay natauran nagkulog ko mo kusina. Maglipay mi guys kay dahi trapal. May trapal.
Ta, Ah, ayan na. Ang nanay ang suyo ko. balit ang likod diri. Bagit mo sa kami, di namin makanaog kay. Ala na, dito mi nag-agi, ni samo din ko ka. Dagi nga nung gida, alamin tato bidyuan ti. Ansi porma nimo. Ay sa kamabukuan, kamal sa musaka din na kamabutugbong. Gusto bitaw nang mo banag mo sa kakuda jadi na pabanon kay injag magbako. Magtugbong din na kamaw. Unsa kay nagbahana kay madakin aso kay mo katawa magtangan. Di hawid lagi kay maghibo sa likod. Agang luya di ang ubi ha. Atong koy ko dyan nagimong ubi na ngaraman to imong ubi nang hurot na. Hadapit. Tura nang atiron koy kuyon dyan nang atiron da kay nganong nagsaba. Bihon ba ka? Lagi na yan na. Mayo na. Ano itong panglig. Ato idasag na na kay. Mubalik man koy nagkamayo bakasyon na pukupuhon ni nagkamayo. July may puhon. Kumayo. Klasihan man ng July. Wa, bakasyon na nila. July? Hmm, O July na lamang pud misgiyan. kantiri na ang gipangadyo. Ha pwede magmayo dyan muli ra pud minigyan og July. Dito Ikaw rin, nag-na-delivery din. Yung trabaho. Lagi puhon ka. dito. At sa tagsalan nila pagsubay, di na tuwa puhon. Ate guys oh, Butang. kutsilyo na pa dyan gibit-bit. Kutsilyo og ganang Carla ni dyan gibit-bit. Di na pud tasa. Unjay naglas na ning balik, plato na ni. Okay, harita daris kon guys kusina kay atong tabanga sa tiga digamo. Huwag ako magdigamo kay alas 4 magluto naman ko. Para ingarong itit-ngit-ngit na manihapon nami. Dili na lagi. Alian atos nangka. Ang ganda rin tuksik-kusik na pagikan. Atos nangka kado dyan. Madri. Na trapalan ra gajud. Bidubli. Uy, madri po na taas papalit kay. Kay mahugas-hugas din nakaadyo init. Bidubli dito na. Pero nangit-ngit na. Kay parang Ang doon na to itong ikaw ilaw. Sige, pilo man at.